Usa may buhaton na ako ng sinsilyo ha. Ang kwarta dere, 16. So may paliton na ako ni ha. Ay, balon ako. Ayo, ayo. Oy dong, unsa imo? Ay te, namoy baligya pagkaon. Oy dong, nay daghan diri unsa man nimo ha? Ay te, namoy konti. Inde. Oy dong, nami kindi diri nara oh. Unsa man nimo ha? Ay, kana lang ako ate be. Oh, pila man nimo ani dong? Pila na tanan te? Tay sa ha, ihapon sa nako ha. 1 2 3 4 98 99 tanan dong. Oh, 90. Kana ako ate isa. Isa ra man mo palito, hindi pa ihapon ko nimo. Ay, sige ra gagti. May ate be, isa lang. Oh, nara. Tara te, bayad ko te. Uy, Diyos ko, Jis, ang kwarta piso rin ipalit. Para manggunaon niya te, para napugoy mapalit ko niya ba pagkaon. Yung bataan ni bugoy-bugoy. Oh, nara oh. Salamat te. Ako, pakuha ni, balik ka na sa ganan. Yo, yo. Awan sa imo. Oh, ikaw na pod. Ate, ako na po. Te, papalitan po ko te be. Oh, mapalit na pug ka. Niya imong kwarta, dako kayo niya. Isa rin mong paliton. Ay, gisugo manggugong mama te. Oh, sa may gisugo si mama. Sa may paliton nimo. Ay, kuha na ko te. Pansit kanto na na sabaw. Ha? Kasi sabaw. Wala mo ipasit ka doon na sabaw. O saging ginatawag ito te. Katong ginahigop. Sus, picture magud na. Oh, kana te. Tulo. May bataan ni karon kadugan ng pasikan doon na sabaw. Oh, nara mo. Salamat ane te. Salamat. Bayad oy. Te, ingon sa mga utangon lang daw. Uy, di mataw ko gapautang. Bago pa man akong tindahan. Nah, ingon mo sa mama te. Utang daw. Dili, uli utang na rin, abi. Balik na ibalik. Tignan mo mama dito, cash lang, way utang. Sige te ay. Uy, Uya! palit sa ulo pyramid to sa nahambi. Mukang ko yun, panugod! Plamo, pagdali. Lupi ramay! Ayo! Oh, unsay mo dong? Kailan te, pabalita ko. Ha? Unsay lo? Lupiram. Iso, sige gunawan na. Lo piramide mo panginta no. Ayo, sakto te, lupiramide. Oh, lo piramide, tambal malasakit sa tiyan. Oh, kana ka te be, isa. Nakuha pa ni mo kwarta dong. Nakay gamay dong? Unsa mo te, magpalit rita, ingam din mo gamay. Dili ba, kaling gamay pa ani, kapos ng 20. Nah, wala ti oy. Moro ni gatag ni kuya ti oy. O dong, nara dong. Ay dong, wala ba ako sinsilyo ani dong. Ay, sige te, keep natin te. Kay gwapo mo kay kagod. Ay, salamat dong. Sana all. Ga. Ga. Uy ga, Langga, kanang humana akong duty. sige ga, pulis ako dari, maligo sa ko. O sige, kaligo sa kaya ako'y puli diha. Ay, atong bantoy, uy. Tuyaw! Oh, unsa man itoy? Katong, lupiramide yung gingon. Ano ni mautoy? Lupiramay, dili, lupiramide. Hala, sorry kayo ya. Niya, asa mang sensilyo sa 1,000? Nya, gikip-ditsis na ko yoy. Gwapo mo kay dindira. Sus ka, toy. Balik ko luto ta. Murkang kwartaan na, mga takong kwarta. Tara. Ako ya, chicks kayo daro. Tama naman. Ayo! Yo. Ay, unsa imo dong? Na, putang ina. Wala gingon mga chicks toy. Bakla mo lagi na.